Hey people, welcome to Bitok Bitok University. And of course, katong mga wala pa naka-follow, please follow. Ang naka-follow ma, thank you, I love you. Alright, ang atong isgutan karon mga gala. Top 5. Top 5 lang. Top 5 sa mga kasi-klase nga mga tao nga mutubag kung naay manawag. Yan. Top 5. Kabalo ko daghan kay kasi-klase sa mga tao nga daway sila mutubag sa ilang cellphone. Kung naay manawag, Number 5. Mao ni sila ang mga pasakay. As in, riding. Pasakay kaayo. Hello. Oy, bossing, boss. Amo, manager. Yes, boss. Busy? Ay, dili ko busy, boss. Basta ikaw manawag, boss. Dili ko busy, boss. Basta ikaw. Sabi akong mabuhat na sa mo, boss. Walay problema, boss. Walay problema. Basta ikaw, boss. Ikaw. Bossing biyata ka. Idol biyata ka. Walay problema. Walay problema. Priority. Basta ikaw priority. VIP biya ka. Live mong label. Oh, discounted. Basta ikaw. Pirmi. Pirmi na. Pirmi. Sige boss. Sige boss. Bye-bye boss. Sige boss. Pada may hangyo masad niya. Sila hangyo. Mo pwede kang kita trabaho. Sao man busy. Tablintiyan eh. Kapuyan. Krakiya ba? Yon. Basta kay mga tanan mga bulak-bulak sa bakbak mga igala. Mo na sila mga pasakay. Number 4. Mo na sila kumanubag sa telepono, walang ka-feelings. Walay emosyon. Wata kabalo kung malipayong ba sila o gool ba sila. Hello. Okay. Okay naman. Ako na problema? Wala man. Wala lang yung problema. Malipayong ko. Oh, yehey. Yehey. Mayo may nga balita. Nalipay ko nga balita. Perting lipayo ginako. Grabe ko kalipay gin. Sige. Okay. Wala problema. Sige. Mag-celebrate na. Nalipay ko na. Perting mayo na nga balita. Okay. Yehey. O diba? Wata kabalo. Sa mangyod. Ganang pa mo yung mga kinabuhi? Ha? Number 3. Mo ni sila nga basta na'y manawag. Ha? Kusog kaing tingog. Hambugiro. Hello? Oy, kumusta? Panyero? Ansa may problema? Manghiram kag sakyanan. Sige, ambon lang ako. Ang pakutanon sa nako kung okay na ba tong Hammer nako. Actually, 20 man nakabo kong sakyanan. Bakante ang napuluan na. Pili lang ato. Oh, problema. Balay. Oh, pili lang. Nako yung rest house diha. 5 ka rest house ang nana ko diha. Oo. Kasi makakount nimo, depositoan ko na lang. Pili mong gusto. Name it. May problema. Kung man, traffic na baron. Gusto nimo nga sa airport, sundoon taga-helicopter. Oh, naku, helicopter. Pagkuha sa helicopter, kung medyo na board ka, pag landing, naayatay kuan jet ski. Jet ski na po din ka. Oh, may problema. Mga babae. O na, naku, hatag si mga babae. Sige. May problema. Saba. Sa problema. Ha? Nandingil sa to? Sus! Maningil po ng utang. Ina, wala ko diri. Ina nga nilakaw ko. Sige ko na balaya. Maningil ng utang. Patay kwartarong. Si? Hambugiro. Kana ipakuan yun na makadungog yun ubang tao. Kana ipakuan yun nga adunahan ko diri. Mo na sila. Ang atong number 2. Mo ni sila ang mga Angry Birds. Mga galit sa mundo. Samok isig samok. Hello? Oh! Asa ba nga ako lagi? Ay, sus kagay ulo. Mayroon kong dili. Ayaw lagi. Ay, kagay ba niyong ulo niya? Ay, pangtanggalon na yung trabaho mo diya. Tarungan mo yung mga trabaho niyo diya, be? Labo dagang kay gusto makasulog trabaho, taka mo na sig binuang. Mga pulpul mo diya, mga bugok mo diya. Samong tao mo eh. Kaklaro ko itong instructions na ako. Mga buwan ng eskwela mo, wala. Mga bugok man mo, klaro kaya kong istorya, dili lagi.
Ayaw na. I-cancel kung cancel. Ay, purbida. Sige na, babay na. Okay na, sige na. Ayaw na mo, sige na mo. Wala, babay na. Bida ng mga bugo kayo. Pasaylo kayo. Sige na. Magsugo na tayo sa tong prayer meeting. O, see? Ha? Nakasabot. Ato lang sila i-pray over. O, syempre, ang atong pinaka number 1. Tasagara. Ambot lang, kung naba mo'y kailaan itag ninyo na dayong karon na. Mga bungol. Bungol? Nagpabungol-bungol? Or, dito kasabot? Hello. Wala mong signal. Hello. Kinsa ni? Ha? Si? Di ba klaro? Hello. Kinsa ni? Hello. Hello. Wala mong hello. Hello. Kadyo lang mo. Dito sa signal kadyo lang. Hello. Ayaw sig tawag-tawag kay nag-uban mi ni Mrs. Ayaw lang sig tawag-tawag sa muka ni mo. Yung pagmin kong ayaw. Ayun na, sige na. Ay kabala ka. Muha na ko niya. Waswasi na daan. Ha? Sige na, kami na ko. Ay, sige na, sige panawag. Ay, sige. Sige, babay na. Pwede ka to. Ha? Ay, wala, be. Kanang wrong number. Taburag guba. Burag daot. Masun niya akong speaker. Be, yung kadungog ba? Daot. Sama niyo, sama niya nga cellphone, ay. Sama niyo, Guba man niyo. Bago pa naman pa-check na. Ato na ipa-check. Gubang speaker. Si? Nabamoy kaila to? Top 5 lang to, top 5. Nabamoy kaila, itag dayon o i-share din siya nga video. Dagang salamat daan. There you go. Moto sa atong top 5 na mga klase sa mga tao pag motubag kung na'y nanawag sa ilaha. No? Thank you very much. Paki-share, paki-like, paki-subscribe. Thank you very much. Bye.